24 anyos, taga Tagum City. Akong gipresident nga team. Observe ni Tagum, akong fighting style, freestyle. Salamat din ko sa akong team, sa observe ni Fight Club Tagum City o sa akong boss, si James Duela Rosa, sa pagsalig sa kuha o sa pagpirmi hatag og dula, sa akong coach sa boxing, o si Edwin, o sa Muay Thai, si Arnold Mule, o sa Jiu-Jitsu, Adrian Aquino, o salamat po sa akong teammates, si Bal, si Momo, o Bayati sa paghatag o kami sparring sa kuha, o salamat po sa nag-sponsor sa among team, City Sports, Tagum City, especially kang Ma'am Gigi Overo, o sa major sponsor namo sa BCC Cosmetics, Top Kinesio Physical Therapy and Sports Rehabilitation, Fight Kinesio Martial Arts and Fitness Gym. O sa tanan nakakita ni nga video, yahaw na ko tanan nga tanaw karong Hulyo 26, 20 City sa Rotary Gym. Gusto nyo makita ang bagay yung right now. Hi Coach, happy birthday! Anyway Coach, nagang salamat dahil sa imong mga pag-share sa ideas about sa Muay Thai and exercise and etc. So, ikaw ang tama tagalong maay panglawas sa adlaw o gabi na imong pamilya Coach. Punta din ko mabagong Coach. Happy birthday! Birthday Coach. Salamat sa pagtulog. Padayon sa pagkamayang tao. Graduate na ka. Coach, happy 18th birthday yung tatangabang birthday mabot sa mo. Hi Coach. Hi Coach. Happy birthday, and gusto ko mag-thank you sa pag-share nimo sa imong kaalam about Muay Thai ug unsa pa na diha. Siyempre, daghan mig na learn, makabuang, char lang. Daghan mig na learn nga ka na learn about Muay Thai o unsa pa na diha. Unta, dili mabag-o Coach, padayon lang gihapon. And wish you all the best. God bless. Happy birthday. Plus one thing. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pulis ka tawa sa happy birthday to you. Happy birthday Coach. Shot na yan. Wow. Bagtik. Hi Coach, happy birthday. Ang akong wish lang is dili nimo puso nimo self, imong lawas kay syempre lawas pa itong kapital. And then usa na lang imong work kung di ba nakaibation. And stay healthy always. Laban lang. And stay humble and thank you masinag kulang imong tulog,
Usay wala kay tulog, overpack ka, mato ka sa cultural para lang handle me, para ma-training me nimo. And masinag karon pati ka na masin karon pa ko na under nimo. Thank you gyapon sa oras, sa time, and sa effort. Tanan-tanan. Happy birthday, Coach! Happy birthday, Coach Jay. Salamat sa pag-train. Salamat sa imong pagkamaayo. More birthdays to come. God bless. So, enjoy your day. Power. Birthday, Coach. Nanta natayan pagtastas kinabuhi kung di ka mapulan o tudlo sa mga. Greetings lang, dali. Happy birthday, Coach. Happy birthday. Ang samahan sa Knoxville. Lord, salamat sa pagkatago. Panibagong tuwig sa mga Coach. Tabanganin mo siya sa iyang mga pinanglan. Ampikan ni mga Coach. Tapos, salamat sa tanan, Coach. Happy birthday, Coach J, aka El Calibre. Wish na ko sa mga coach is tagaan ka sa Ginoo, good health o long life. Salamat kay sa tanan, coach, kay tungod nimo nabuo mi. O unta may mabag-o padayon lang, stay positive ang always o be humble pod. Enjoy your day, coach. God bless and happy birthday from MMA Observe. Happy birthday, Kuya Jay. May God grant your heart's desire and continue inspiring the youth. Hi, Coach Jay. Happy birthday po. Salamat sa tanan ni mong kabutan, sa imong kataas sa pasensya sa mua tung nag-a-appeal pa ko sa training karon kay busy naman, so dili na kay ko ka-attend. Pero salamat kay sa tanan, Coach, ha. Then salamat sa imong taas ka pasensya sa mga tanan-tanan, char. Bitol, Coach, oy, wish na ko sa imuha is sana saban wish na ko sa imuha, Coach, nga mayong panglawas always taas ka kinabuhi o hoping nga kasno naman ni Ma'am and magka-baby na din. Char. Thank you kayo, Coach. Happy birthday again. Hi, Coach. Welcome to my vlog. Akong wish, Coach, nga unta padayon gyapon mo pagamayo nga tao, Coach, o unta, Coach, nga dagapag matudloan nga tao na unsa mo ginatudlo sa mga pag-training, Coach. I hope, Coach, nga tagapagtaas nga kinabuhi sa Ginoo o ipadayon gyapon mo pagamayo nga tao, Coach. O salamat sa tanan, Coach, nga gi-welcome ko nimo, Coach, balag ulo kay sa una nga wala lang yan akong istorya. Coach, tama na tong pa-cute, Coach, kay ulo na kay to, Coach, ba? Coach, happy birthday, sub, o God bless you always and more birthday to come. Hi, Coach, welcome to my vlog. Happy birthday, Coach. Salamat sa pagtudlo sa inyong pagkamaayo. Unta nga daghang pang birthday maabot sa inyo, ha. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Coach J, unta tagaan pa kag dugang kinabuhi sa Ginoo padayon sa imong pagkamaayong higala. Happy birthday. Coach, sana all birthday na. Pila na edad mo, Coach? Wala. Happy birthday, Coach J. The Lord bless you and keep you. Continue to be an inspiration to everyone. Thank you sa pag-welcome sa amo sa inyong team. Thank you sa pag-share sa mga knowledge and teachings. Then, more birthdays to come, more jobs, straight, hoop, backseat, tanan, and flying kick to come. Happy birthday. Happy birthday!
Hi Jay, hi coach. Happy birthday. Kanang I hope ang imong birthday karon, ang imong adlaw nga tawhan karon is ma-enjoy nimo. And wish na ko isagan pa ka ni Lord og taas-taas pa nga kinabuhi. Good health pod appeal. Okay, syempre kailangan magina nato no. Ay gusto ko mag-thank you kay ginatudloan mi nimo og Muay Thai. Nadyo kay time para muhatag sa or ma-share sa imong mga ideas pag-abot sa training, and ginatudloan nimo ang imong mga fighter on how to become a good leader. Tapos para pon mo follow sa imong footsteps, and moto salamat kaayo kay taas kag pasensya sa pagtudlo sa amo og magpadayon pa ang imong mga ang imong mga good deeds o ang imong pagkamaayo na tao, pilit lang kay sa team pero para sa tanan. Punta dagan-dagan pa jud kag matudluan sa moabot pa nga panahon. Salamat kayo Jay, happy birthday and God bless you. Yun lang. Happy birthday Kuya Jay. Kuan, padayon lang perminti sa imuhang kuan kamaayo. No, always down to earth perminti. Yan ang pingi imuhang sarili. Di ka mapasmuhan. Mo lang to. Happy birthday Kuya Jay. Long live. I'm warning you. Next time it's gonna be glass.